na hindi mo naman ginampanan ang iyong tungkulin sa iyong pamilya, lalo na sa iyong asawa. Huwag mo namang gawing dahilan, huwag mo namang gawing sangkalan, huwag mo na para bagang nagawa ka ng isang daana, yung ano pa, kung sa ano pa niditor ka na ginawa mo lang sangkalan o ginawa mo lang na scapegoat yung ikapo sa pagbigay mo ng ikapo, na di mo na nagampanan ang tungkulin sa iyong pamilya, lalo na sa iyong asawa. Ay wala akong idea doon kung bakit ganon. Kung bakit ganon. Dahil lang sa pagbigay ng ikapo, dahil lang sa pagsimba sa araw ng Sabat, tuwing Sabado nandoon ka sa simbahan, tapos hindi mo na magampanan ang iyong pamilya, lalo na sa tungkulin mo sa iyong asawa. Naggulumihan ako doon kung bakit ganon. Pero ikaw talaga ang nakakaalam kung anong mga kadahilanan na hindi mo na nagampanan ang iyong asawa. Pero ayon sa sinasabi mo, sa pagsimba mo tuwing Sabado, sa pagbigay mo ng ikapo, yan ang hindi mo na nagampanan ang iyong tungkulin, lalo na sa iyong asawa. Wala kong idea doon. At ang sinabi mo, maligtas pa ba rin ako, ay hindi namin kaya na hatulan ka namin kung maligtas ka o hindi, dahil ang tao, lahat naman tayo ay maliligtas dahil binigyan tayo ng pagkakataon na maligtas. Pero ang Panginoon na ang bahala kung maligtas ba ang tao o dili. Ang importante nga na ngayon tayo ay gumagawa ng mga bagay para uupang sa ating kaligtasan. Naway naintindihan at naunawaan mo, lalo na sa lahat ng nakikinig sa programang ito. Pagpalain kayo ng Diyos, naway may mga intervention ng Holy Spirit na ating matunghayan tayo sa katotohanan upang sa ating ikaliligtas. Okay, si Brother Libby magbigay ng kadagdagang pagpaliwanag sa mga bagay o sa katanungan na ito. Brother Libby? So, pwede ba dyan ipadayon sa nimo kadiyot kay di pa akong asikaso sa atong kuhan? Okay, sige. Mahitungod aning mahitungod aning bahina, no? Ako naman ning Bisaya o naman pod kay nagtuo masag kung makasabot Bisaya man siya, Bisaya siya. Sagol man Binisaya. So, huwag na lang nating pahirapan ang ating sarili. Bagamat pa man tayo may kunting kaalaman sa Tagalog, pero medyo mautal-utal tayo dahil hindi naman yan ang sarili nating wika na ginagamit araw-araw. Pero ang tinuod nga pagkasulti, usa lang kabutang imong makita diha na batasan nimo kanunay kang nagsimba sa adlawng Sabado, adlawng ipapahulay, tuwa ka sa simbahan. Unya kanunay kang naghatag sa ikapulo, pero dili ginagyud nimo pa nahimo na ang imong obligasyon sa imong pamilya o tungod ba sa imong asawa. I don't know kung unsa man na nga obligasyon ang wa na nimo mahimo sa imong asawa. Kung siguro ang gipasabot nimo nga obligasyon ang pagbuhi sa imong pamilya, I don't think so. Pero kung obligasyon gipasabot nimo kanang ismiringhoy, wa sad koy ideya nganong dili na nimo mahimo gawas lang sa imong pagsigig simba matag Sabado, paghatag ikapo, unya dili na ka makahimo sa gusto nimo nga sa imong obligasyon ngadto sa imong asawa. So dili kayo idealistic nga ng mga bahina. Ang importante mao nga while nga nagsimba ka matag adlawng Sabado, while ginaghatag kas ikapulo sa imong mga buluhaton o gimbuhaton, himoa nga dili nimo makaligtaan ang iyong tungkulin sa iyong pamilya, lalo na sa iyong asawa. Kay kung ang mga butang nga imong gikapakita tuwa na lang sa pagsimba o kay paghatag ikapulo, na timutagda ang imong asawa, napakyas pud ka. Kay sumala sa Episo 6 nagsulti si San Pablo, kamong mga bana higugmaan ninyo ang inyong mga asawa. Unya og mawad-an ka na lang hinuon og atensyon sa imuhang asawa, unya wa na nimo magampani ang imong katungdanan ngadto sa imong asawa dahil sinasabi mo hindi mo na nagampanan ang iyong tungkulin lalo na sa iyong asawa. Ang tanong mo, maliligtas pa ba ako, no? So hinaot pa nga imong
nasabtan kining mga butanga, kining mga bahina. So himo lang nga kung nahimo na nimo, adlaw-adlaw igpapahulay tuwa ka sa simbahan, naghatag ka na og ikapulo o himuan na ipuno na ang imuhang pamilya, kay ang usa ka bana may katungdanan ngadto siyang asawa, ngadto siyang mga anak, maingon nga sila usa ka pamilya, usa ka lawas. Salamat higala. Okay, si Brother Libby, naka-ready naman siguro ni unsay imong ikapuno, ikadugang niini, Brother Libby. Okay, digon salamat, Brother John. Anya, ato sa ning basahon kining mga nakita nato sa screen, no? Ato makahigalaan nga naglantaw karon sa ato nga tulumanon. Yan sila mga mensahe nga gipadangat. Kay bago pa yun nga naka-open mga higala tungod kay pagsugod ato ganiya wa gyud ma-open tungod kay mag-loading yung kaayo. Niya si Brother Rufino Moreno, salamat sa paglab ug pag-pray. Niya sad ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. So thank you kaayo mga sir diano, atong CEO ug atong station manager ug Pastor Joel Terana. Niasad si Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa paglab ug pag-pray, Sister Chari. Niya po si Brother Ronelo Itang. Maayong gabi kaninyo, Brother John ug Kuya Livy. Maingon sab sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw ug sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So, may gabi ni mo dia, Brother Ronilo. Mag-ingat ka din ha sa Saudi Arabia. God bless you. Okay, ni asad si Chel Notario Aragon. So salamat po kay Sir Chel sa paglab o pag-pray sa ato nga program. Ato pong nakita din si Christy Alayon. Good evening, Brad Libby, Brad John, watching from Argawanon. May sa ding gabi sa atong mga silingan diya sa Mabuli nga kanunay nagapaminaw sa atong programa. Pasalamatan nato si Dong Mulo diya siyang sound system, sila si Brother Rick Sinoy. Mga silingan diya karon nga namati kinasingkasing monamo nga gina-welcome sa atong tulumanon. Diya sa Libo. Good evening po sa tanan diya mga Bible students nila ni Brother Nelson Bersero og nila ni Brother Johnny Mainit. So maayong gabi kaninyong tanan. Alang sa mga kahigalaan nato nga ilang gibisitahan, sulay niyo higalag pamati ang pulong sa Ginoo. Way makuha nato kundili madugangan hinunta, matagaan tag mga dugang makasayuran may tungod sa pulong sa Ginoo. Ato sa mga kahigalaan sa kalalaing mga dapit nga nagpadayon ang mga simultaneous crusade sa nagkalaing mga lugar. So ato makigalan atong gidapit pahimos din sa pagtambong kung naa siyang dapit na ay mga simultaneous crusade o mga pagwali sa pulong sa Ginoo. So pahimos din yung tambong higala aron makakutlo mo og mga lektura, mga pagtulunan sa Ginoo. So diha sa bangkasan naa si Brother John atong partner rin. Nakadumala sad siya diha og crusade mayong gabi inyong tanan sa bangkasan. Aniya diri sad sa Nailon mga higala nasa crusade nga kita pod ang nagdumala atong makahigalaan diya sa Nailon karon nga naminaw karong gabi na. Amo kamong gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. O niya dito po sa Tagasa, tuwapo dito ang tuwapo to'y crusade nga ginahimo, Mayong gabi inyo diya sa Tagasa, mga listeners sa programa na to sa radio, o mga nagpaminawan diha, nagtambungan kanunay sa crusade sa matagabi. Diri po sa Dakit po na po si Brother Joel Sino, na sila sa ilang purok lang ni Sister Derder, Mayong gabi ng tanan diya, atong mga kahigalan niya naminaw, welcome. O niya, dripod sa Bugo, Dios Pilay sa Bugo City, napod si Brother Kern hapitan diya sa Seventh Adventist Church, giheld nila ang ilang crusade. So, dagkalaing mga lugar karon
dungan-dungan higala na mga crusade nga gipanghimo sa kanilang mga dapit pagpahibaw na sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan pagwali na sumayong balita. So pahimusli ninyo na mga higala. Okay, ato ning ipadayon pagbasa ni As Ginalyn Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby o Kuya John. Niya po si Christy Lyon. Salamat po sa paglab ug pagpray. Ato pong nakita si Meliod Silasol. Salamat, nakita radyod sa live. Okay, bago lang pagkakita na to tungod kay ganiha pag-open na to. Nagbalik-balik tag-open kay mag-loading man yun tungod sa signal siguro mga higala. Pasalamat nga okay ra na open ang kadugayan. O niya po si Brother Jerry na Elon. Salamat po sa paglab ug pagpray Brother Jerry. O niya po si Brother Glover Sayod sa Mabuli. So may gabi ni mo Brother Glover, no? May gabi ni mo og sa kang Sister Galay. O niya mga Sayod pamilya diha, mayong gabi mga maglasang. Labrad Turo maglasang diha may gabi. O niya tanan diha no sila si Sister Chari de la Cruz Nugas yang tiwog family. O niya Sister Mercy diha Sumalinog oban siyang family. O niya tanan diha naminaw diha sa Mabuling atos mga Gutierrez, mga Saga, mga Espinosa family, mga Abayon diha family nga naminaw. Na pamilya ng Brad Junior Clavis diha nga always nagasunod sa programa. Yang atos mga Lipalam family og mga pamilyas mga Serapino. Nila ni Sister Enilia sa Sagadia, may gabi. So sa tanan lang diya sa Mabuli. Nila ni Sister Ganggang diya, mayong gabi. Tanan yun, manaminaw diya. Welcome sa tanan. Okay, ato ni ipadagbasa ni Apod si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Sonny. Ato po nakita si Jimayma Guhol. Salamat sa paglab. Niya po si Sider Moralde Canoy Arangues. Mayong gabi ninyo diha. Niya shout out hapon diha sa ako ang papa nga si Nonito Moralde Arangues diha sa Hibitngil Island. Naminaw na sa drong orasa. Sidra ni iyang anak gikan sa Tabok, Mandawi, Cebu. Kay may gabi diha sa mga Moraldic Arangues family diha sa Hibitngil Island ay pangumusta gikan sa inyong anak nga si Sister Sidra. O niya, di pagyod siya mensahe Jeribel Arangues naminaw si Papa diha dong Angelo Canoy Arangues, shout out ninyo diha. Okay. Niya ato ning tanawon usa ang pikas nga screen. Ato ning lantawon mga higala kay niya mga higala nato mga naglab sa atong programa. Niya si Brother Nilo Itang, niya si Brother Jerry na Elon, Aurelia Villafuente, Jolina Istorco Rizal, Sider Moralde Canoy Arangues, Linabog Munchadora Nas, Dodong Oftana, Jimayma Guhol, Glover Sayod, Jojo Cordova, Edelberto Arina Somalinog, Ayan Kevin Dorotan, Chel Notario Aragon, og Chari de la Cruz Nogas. Aritas mga nag-like sa ato nga program niya ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz. Niya po si Ria Katamko Alboro, Million Silasol, Jibni Jeris Malate, Franco Cogal GR. Niya sad si Anthony Itorma, Nathaniel Lucero Jr., Erlinda Istaura, Ginalyn Lumuntad o Brother Rufino Moreno. Okay, ato nilang taon makadiyo tigala ang ato nga messenger, ato ni tanawon basig ni ay mga mensahe din ni apod si Gina Gunilamos Larisma. Anya like siya ni apod si
Sister Chari de la Cruz Nogas. So thank you kaayo, no. Salamat kaayo. Okay. Ato paning tan-awon mga higala ang pikas nga screen. Ato ning basahon. Okay. Niya si Dwight Loor ang nangutana man ni siya. Laing pangutana nako mga brad, ang akong pangutana ingon man mo ang amahan ug anak usara nganuman sa Mateo 24:36 bahin sa takna kung kanusa mahitabo ang katapusan nganong wala man kahibaw ang anak nga si Jesus Christ, ang amahan raman buot pasabot wala di ay magkahiusa ang ilang pangunahuna, usaraman kaha sila unya sa Juan 14:28, ingon man si Kristo nga ang akong amahan mas labaw kaysa nako, buot pasabot dili equal ang amahan ug anak nga matod ninyo, usaraman sila. Salamat sa tubag. Kiniya po si Erlinda Istaura. Good evening to all sa inyo diha sa station, sir. Kay abi nako wala mo karon magmensahe kay pag-open ako wala pa may live. God bless kay naan dyan Jude, no? Okay, niya po si Sider Moralde Canoy Aranges. Muhinay magkalit imuhang tingog, brother. Muhinay di ay usahay, no? Kalit. Sige lang. Madungog maka gihapon. Okay, ni kaning pangutanaha din ni Dwight Loor. Ato na po ng lainon niya, no? Og tubag ng pangutanahan niya kay nagtubag man ta aning iyang isa ka pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Ato lang po niya ng lainog tubag ng iyang isa ka pangutana. Ato lang ng i-screenshot. Okay. Ato na ta sa paghatag og dugang tubag mga higala sa iyang gipangutana dinhi bahin sa ikapulo, no? Naghisgot siya mahitungod sa matod pa niya maligtas or maluwas ba ako kung kanunay kong magsimba. Ako ni binisay og ritso kay Bisaya binisaya niya. Nagtutinagalog lang siya kay iyang Tagalog sagol magbisaya. Maluwas ba ako kung kanunay kong nagsimba kada adlaw Sabado, pero di nako nahatag ang katungdanan nako sa akong pamilya, labi na sa akong asawa, tungod kay naghatag kog una sa ikapulo. Tama ba? Sakto ba ang akong gibuhat? Salamat. Muna iyang pangutana mga higala, no? Maluwas ba kuno siya? Kanunay kuno siyang nagsimba sa adlaw Sabado, aniya wa kuno siya kanunay siya nagsimba sa to kalit magkawagtang. Okay. Okay, kanunay daw siyang nagsimba kada adlaw Sabado, pero di kuno niya nahatag ang wa kuno niya nahimo iyang katungdanan tungkulin niya ngadto siyang pamilya sa akong asawa. Ano nga pwede mo himoa ang imong katungdanan ngadto sa imong pamilya, imong asawa, kasi inuna niya ang pagbigay si ikapulo. Tama ba? Ang Biblia nagtudlo nato nga atong atimanon ang atong pamilya o pamilya nato o niya ang atong asawa, atong atimanon. Ang paghatag ikapulo higala, katungdanan nato nas Ginoo. Maghatag ni kay ikapulo, nagpasabot nga naa kay income. Di man sa kabaghatag ikapulo ug wa kay income. Ang kanang gikuhaan si ikapulo, mo na gisugos Ginoo nga ato nang gamiton sa ato nga pamilya, atong mga anak, atong asawa, atong ingon ana ang sistema.
ang paghatag ikapulo, sugo na sa Ginoo mga higala. Di na kay sugo og tao. Ang Dios nagsugo ana. Kay ang tinod pagkasulti, ang tag-iya kus mga butang, suma sa atong mabasa sa Salmo 89:11. Ang mabasa na to, ang Dios maoy nagbuhat sa tanang gyud mga butang. Nya gawas nga siya nagbuhat, siya po'y tag-iya mga higala. Siya'y creator, siya po'y owner. Munang sa Mateo 20, sa Salmo 24 versikulo 1, iya ang tanan si Ginoo. Iya gyud ang tanan. Munang siya'y nagbuhat sa tanan, kita gani iya tang binuhat sab. Bisan pa man ang atong gininhawa, ang Dios mao'y tag-iya niini. Ang tubig nga atong ginainom, ang gahayag sa adlaw mga higala, ang pagpatubo sa tanong pulos sa Ginoo. Kung aton subayon, wa gyud tay ato niining kalibutana. Kay ang tanang butang nga atong giangkon ato yanas Ginoo siya original nga tag-iya ana. Sa Salmo 50:10 ug 11 mga higala, ang mananap, ang mga langgam sa kapatagan og naa sa mga ihalas naa sa kabukiran, ang tag-iya ni ana mao ang Dios. So, siya gi-owner, no? Sa atong gibasa sa Mateo 24:1, ang yuta, ang pagkapuno ana, iyas Ginoo. Kung ari ka magbasa sa Salmo 95 versikulo 5, ang dagat usab iyas Ginoo. O niya, tanan pong nagpuyo sa dagat, iya po sa Ginoo. O niya, ang salapi o bulawan, iya po sa Ginoo. Sa Hageo 2, versikulo 8, mahigala. Nag-ingon ang atong mabasa rin nga, ang sa balapi o bulawan, ako man, mo nag-iingos Ginoo. Iya nas Ginoo, ang salapi o bulawan, mga higala. Di na ato. O niya, makakaplag na ang tinuod tagyana. Ayan, as Ginoo, yan ko nas Ginoo iya. O niya, sa unang Timoteo 6, versikulo 7, kung atong basahon, bisang pasbayang balita ang Biblia, mabasa na to higala nga, pagkatao na to ning kalibutana, wa gyud tay gida bisan unsa. Hubo ta mga higala. Nag-ingon atong mabasa nga, og sigurado no sab, og mamatay ta, wala gyud tay mada bisan unsa. Wa tay mada. Pagtungha na to, wa tay gida. Pagkamatay na to, wa tay gida, wa sa tay madala higala. So, nagpasabot na nga pagtungha na to ning kalibutan na ana na ang mga butang na nang yuta, langit og yuta og mga butang mga higala. Sa Mateo 25:14, ang atong mabasa diha, kining mga butang nga atong gipanag-iya, nga atong giangkon atoa, gipiya lang nas Ginoo, matawag tag piniyalan mga higala, steward, gipiyal nas Ginoo, og maghisgot gani kag piniyalan. Nagpasabot na nga adunay kasabutan sa tag-iya og sa gipiyalan. Sama nang saop ka syuta, mag-uma ka ng yutaa, dili da imo, magsabot mo ang tag-iya ana. Tingali ang inyong kondisyon, tersyo or kwarta parte ba? O, nagpasabot na nga, kung panahon mag-harvest mo, honest ka, pahibaon ni mong tag-iya mo ni atong nakita. So, tagaan ka sa imo nga bahin, o ni ang tag-iya po mo dawat sa iya gyud nga tinuod nga bahin. O na ikasabutan tali sa tag-iya, o sa saop, o sa pinilan, o sa tag-iya. So, nga ito nabasa diri, kung atong tanawon ang nakasulat sa Korinto, unang Korinto 4:2, gikinahanglan nga ang mga pinilan magapakita sila nga kasaligan. So naa di ay gisultis Biblia unsay buhaton ato kay pinilan naman tas Ginoo. Gipiyal man ang butanga sa tua. Unya nag-ingon San Pablo gikinahanglan nga ang mga pinilan nga magpakita sila nga kasaligan mga higala. Sa unsa man nga bahin makita tang kasaligan. So, kung imong tanawon ang Biblia mahigala, sa mga butang atong gipanag-iya, muhatag putas Ginoo. Sa atong mabasa sa nakasulat sa Mateo 22:21,
may nangutana kang Ginusos, uyon ba ang paghatag o buhis ngadto kang Caesar? Kay amo manggutoy hari sa Roma. Mga Caesar, Caesar Augustus, Tiberius Caesar, Julius Caesar, manginana ba? Ang ilang kwartas una na gidagway ni Caesar. Ang pangutana sa mga batid sa balaod, uyon ba? Gipangutana atong Ginoo, ang paghatag kang Caesar, buhis ngadto kang Caesar. Uyon ba ang paghatag o buhis ngadto kang Caesar? Or ngadto sa gobyerno, sa ato pa, uyon ba ang paghatag og tax, buhis ngadto sa gobyerno? O sa may tubag ni Ginusos? Ingon si Ginusos, pakita ay kwarta ninyo. Kuha silang kwarta, gipakita. Kang kinsa man ang dagway naas kwarta. Ingon sila, kang Caesar ni. Buti pa sabot sa ato ning hari. Ingon si Ginusos, nan, bayrin ni si Caesar sa mga butang nga iya ni Caesar, og ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios. Sa ato pa si Ginusos nagtudlo sa tao sa pag-uli sa pagbayad sa atong bayronon ngadto sa gobyerno, mga tax ba? O gitudloan ta sa pagbayad og buhis ngadto sa ato nga kagamhanan. Nang hatag-tag tax dito, ngadto sa gobyerno kay gikinahanglan ba na nila? Unya ikaduhang punto ingon natong basa, ihatag pod nato sa Dios ang mga butang nga gipangayo sa Dios. Na butang nga gipangayo sa Ginoo. Dunay duha ka butang atong isgutan. Ang number 1, kining gitawag og halad. Kanang halad, wa nay limitig pila higala. Nagdepende na sa pagbuot, inubanan sa imong gugmas, imong kasing-kasing. Nagdepende na nimo. Og muhatag kay kun imong basahon ang nakasulat mga higala diha sa Lucas 12, dunay duha ka maghalad. Example diha, ang pilimirong naghalad, usa ka dato, pertin daghanan niyag kwarta. Si Ginusos naniid dito sa atbang salaran. Iya nakita ang dato kay halaran dito raman sa atubangan gibutang. Aniya ning paso dito ang dato. Dahas siyang daghang kaing kwarta. Aniya ang iya atong purpose nga magpagarbo siya aron ingon dato, aron kuno mahinatagon, pero pagarpar ang gutong iya god. Adto sa dito iyang gihoho ang iyang sudlanan dito sa sudlanan sa halaran. Kita sa mga tao, lipay kay siyang gidayeg sa mga tao. Balik siya nga to siyang gilingkuran. Naman po'y babae nga maghalad, usa ka byuda ka na bang balo nga babae. Ang iyang halad, matupas Biblia, duha ra gyud kadiyot. Sa ato pa, duha kadiyot, gamay ra gyud kay na, duha kadiyot ang iyang halad. Half sintabo na, tunga sa sintabo. Karon ingon siya, maura man gani akong halad Ginoo. Pero ako ning iuli nimo. Ubay nga kabusa, maura ni akong halad, ako ning hatag nimo, maura kong kwarta mo ni akong ihatag nimo. Ang babae naghinay lakaw padung dito sa laran, iyang gibutang ang iyang halad dito. Human siya nabutang sa halad, ang gingon sa Ginoo, pagkadako pagbili sa halad sa usa ka babaeng balo kay sa halad sa usa ka ulitawong dato. So muna siyang paghalad ngadto sa Ginoo. Na ikaduha, gisgutas Biblia kanang pag-uli sa gitawag og ikapulo. Sa atong mabasa sa Levitico 27 versikulo 30, ako ning basahon, naging atong basa Levitico 27 30. Unsay gitudlo dinhi kanato mga higala. Ang mabasa mao ni, og ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang sabinhi sa yuta, mausab ang sabunga sa makahoy, iya ni Hiyuba, kini maoy butang nga balaan alang kang Hiyuba. Kisay tag-iya sa ikapulo mga higala, kanang atong net income ba, atong abot ba, ato na ba sa ingon din nga ang tanan nga ikapulo sa yuta, iya ni Hiyuba, butang kining balaan, iya ni Hiyuba nga atong Dios. Kinsay tag-iya na? Ang Dios na higala.
di na ato ang paghatag nato si kapulo munay pag-uli. Isip maunay imong katungdanan. Kay atong gibasa ganyang Korinto 4:2, gikinahanglan sa usa ka pinilan nga magpakita siyang kasaligan. Ang paghatag sa kapulo mo gitawag og the test of steward, pagsukod sa imong pagkapinilan. Pero way mo sukot nimo simbahan ana. Ikaw ra manubag ngadto sa Ginoo, muhatag ka bagdili. Kay gisukod man kas Ginoo, kasaligan ba ka nga pinilan? Kay giyan ko masino ako na ang ikapulo ako na. Kay iya manas Ginoo, ato na mo nabasa diri, balaan kining butanga. Ari kas Catholic Bible sa Maayong Balita, sagrado kining butanga iya sa Ginoo nga imong Dios. Kung imo nang kuhaon ni gala, nakapanghilabot ka sa sagradong butang, balaang butang iya nas Ginoo. O di na ato. Iya nas Ginoo ng ikapulo, mga higala. Okay, karon. Tan-awon pag nato sa unahan, kay iya man di nas Ginoo kanang ikapulo, dili man na ato. Asa man na nato dalha kanang ikapulo. Ato na tanaw asa dalha. Atong basahon daw ang nakasulat sa Malakias Kapitulo 3 aniya sa bersikulo 10, asa nato dalha ang ikapulo. Ang Biblia nagsulti dinhi, dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Ari kas Maayong Balita ngadto sa templo. Inya ingon ni aron nga adunay kalan-on diya sa akong balay og pinaagi niini, sulay ninyo ako karon, nagaingon si Jehova sa mga panon, kung dili ba buksan ko kaninyo ang tambuanan sa langit o bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. So dili di ay makasamot sa pagkalisod sa usa ka tawo mag-ulis kapulo. Ang ato nabasa, ang Dios God mo'y tag-iyas tanang butang higala. Siya tag-iyas panalangin, siya tag-iyas bahandi, siya magpatubo sa mga tanom, siya maghatag natog mga maayong panglawas, gihagit ta niya. Unsay hagit niya siya nga, dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo. Di na ako nga sulti, inas Ginoo, asa man nato dalha, ngadtos balayng tipiganan. Nga naman, diya sa simbahan, naaman ay treasurer, mao na'y mutipig. Ingon ito nabasa, pinaagi ni ini. Pinaagi sa kapulo ha. Ingon na Ginoo, sulay ko ninyo karon. Sulay ko ninyo, ani, mga butanga. Di ba buuan ko kamos panalangin. So higala, kung wa pa ta kasulay pag-uli si kapulo, atong sulayan ang Ginoo. Iuli natong ikapulo, kay naay pasalig si Ginoo, nga sulay ko ninyo, pinaagi nini kay buuan ko kamo sa panalangin. Di na tiyaw pagkasultis Ginoo. Iyan ang pasalig na to, mga higala. Kanang ikapulo, di na ato. Iya nas Ginoo. Pangutana, kay iya manas Ginoo, kanang ikapulo, mga higala, dili man di ay na ato ang gitawag og ikapulo. Pangutana, og kinsa may magamit ni ana. Okay. Sa unang panahon, gidesign ang daan si Ginoo kung kinsa ang magamit si kapulo. Ang kadtong naas templo, ang ilang mga nagatiman sa templo, mauman ang mga saserdote. Mga saserdote mo'y nagatiman sa templo. Sa ato karon mga ministers or mga pastor, mga higala. Tan-aw na to ang giingon sa Biblia. Sa Números Kapitulo 18:21. O ganiya karon gihatag ko sa mga anak ni Levi ang tanan nga ikapulo sa Israel, alang sa pagkapanulundon nga tumbas sa ilang pag-alagad, bisan sa pag-alagad dito sa balong-balong nga pagatiguman. Ang ato nabasa diri, gihatag ko sa mga anak ni Levi. Mga Levihanon ba? Kay sa 12 ka mga anak ni Israel, usa ni anak si Levi, minister siya ay matawag og pastor, pare or ministro, o niya mo'y tig-atiman sa templo, o
o niagikan siyang pamilya, diha pod magkuha og mga successor, mga priest pod, mga pastor o minister gikan sa iyang kaliwat mahigala. Gidesign ang daan sa Ginoo nga aron mabuhi kuni sila ang mga ministro, pastor o pare. Atong nabasa diri, ang ikapulo panulundon kini nila nga tumbas sa ilang pag-alagad didto sa templo. Tumbas gani sumala sa gibug-aton sa ilang buluhaton. Sa pananglitan ba ang disenyos Ginoo sama sa disenyo sa atong nasod? Ang presidente kay tibuok Pilipinas man ang iyang giatiman, dako siyang sweldo kaysa mga senador. Ang mga senador pod daon nga subos dako pog sweldo ang mag-down nga po gobernador, nga rin sa mayor, nga rin sa barangay captain, ano ba? Gikan sa taas, paingon sa ubos. Ang kapitan, gamay, raman sweldo kay sa mayor, kay barangay, raman ang iyang giatiman, samtang ang mayor, nagsakop og daghang mga barangay. Samang pagkasulti, kung ang usa ka ministro, tibuok kalibutan ang iyang giatiman, o bugat ang iyang palasaanon. Ang ato nabasa, sumala sa gibug-aton, sumala sa iyang pag-alaga dito sa balong-balong o dito sa templo mahigala. So gidisenyo na daan si Ginoo nga ang ikapulo panulundon sa mga kaliwatan ni Levi o gitawag mga ministro o mga pastor o mga pari ba mga higala. Karon sa atong mabasa sa unang Timoteo kapitulo 9 versikulo 14, naghisgot din nga gamiton kini sa pagwali, pagsangyaw. Kay ang nagwalis maing balita, magakuha sa panginabuhian gikan sa maing balita. Mo ni disenyos Ginoo, ang ikapulo siya ako ning ikapulo. Dalhan ni sa akong balay, kay gamiton din is Ginoo alang sa iyang buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita sama sa mga pastor, nagatiman sa mga karniro, nagsangyaw sa maayong balita. So panulundo nila na mga higala sa ato mga leaders ang ikapulo. O niadto na sa tipiganan, tagaan sila sumala, tumbas sa ilang pag-alagad. Mao na ang disenyo, mao na iyas Ginoo nga sundo na to. O niya, pangutana sunod, kung dili ta mag-uli sa ikapulo, nakaunsa man ta, ana. Atong basahon, Malakias 3, versikulo 8, ang gipadayag sa Biblia, matod pa din makapangawat niya may mga pangutana og tubag din higala. Pangutanas tao, ang Dios mo tubag. O siya pangutanas tao, makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Unsay tubag sa Ginoo? Bisan pa ni ana kamo nangawat kanako. Oy makapangawat di ay nag-angkon tang tao sa Dios, makapangawat di ay tas Ginoo. Sa unsa man, ingon dinhi atong mabasa padayon nato. Apan kamo na nag-ingon, unsaon manamo ang pagpangawat kanimo? Unsay tubag sa Ginoo? Sa mga ikapulo o sa mga halad. Oy kakuyaw di ay brother, kung dili ta muhatag sa ikapulo nga gipangayo sa Ginoo, halad ikapulo. Nakapangawat ta, pero sa English ka mabasa, will you rob God? Ang isakto ang binisaya, makapanulis baka sa Dios. Kay lain man ng kawat og tulis. Ang kawat higala gikuha nimo ng butanga, wa kakakita, wa kita ang gikawatan. Panahon nga imo nang gikuha ng butanga, nakakita, nagtan-awng tagiya, imo panggitiun-tiun nagpistola, tulis na, hold up na, dako-dako ng salaa. So sa English gibutang, will you rob God? Makapanulis man taw siya, giterminuhan og tulis tungod kay wa may butang matago sa panan-aw sa Ginoo. Pangutana, ang tulisan og kawatan mga higala, makasulod ba sa ginharian sa langit? Ang tulisan og ang kawatan? Sa atong mabasa sa unang Korinto 6:9 og 10, walay kawatan, walay tulisan nga makasulod sa ginharian sa langit. Kuyaw kay na bradoy. So samtang nagbantay kasig papahulay, iuli ang ikapulo kay naingos Ginoo, seek ye first the kingdom of God
and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Bubuan kag panalangin, masubra pa unya sa panginahanglan sa imong pamilya ang iuli sa Ginoong panalangin kay siya'y tag-iyas tanang mga butang higala. Ang importante, imong ipakita ang imong pagtuo ngadto kaniya. Okay, sa atong mabasa sa nakasulat sa Biblia nga sa adlaw sa katapusan, kung ang kawatan magpabilin sa pagpangawat, di mag-ulis kapulo. Sa Mateo 24:51 muhilak kunya tag mukagot ang ipon. So brother nga nangutana, sa adlaw sa katapusan kung magpadayon ta pagpangawat sa halad og ikapulo, kay na ang kadalo stong kasing-kasing, sa adlaw sa katapusan muhilak unya ta og mukagot ang atong mga ipon. Munang mintras may panahon pa, atong iuli di ta magdinaos Ginoo. Kaya ang Ginoo ay tag-iyas ta na mabutang. Okay na itong basahon. Good evening to all sa inyo diha sa station. Kay abi nako, okay. Niya si Pinaig nga Mais. Mayong gabi ninyo diha. Big shout out Tio Samuel, Tia Linda, o kini nga always naminaw sa inyong programa diri sa Kabangkalan. God bless sa inyong programa. Ya John o ya Libe. Niya po si Brother Jerry Nailon. Niya po si Sider Moralde Canoy Arangues. Okay, salamat kayo, no? Wa naman tay panahon higala sa di pa hingpit tapuson tulumanon ni atong team song.